ladies and gentlemen, world Philippines, and of course, Alicia. Madjong adlaw kaninjong tanan mga ka-junjuns, no? And welcome to my YouTube channel, Junjuns TV. Yeah, thank you so much. Mag-uba na punta mga ka-junjuns ning ang laing adlaw. Today is July 11, 2021. And you know what? Asa taron ni atas akong gidungan, gitindugan. And of course, welcome sa Lamanoc Island, Anda, Bohol. Oh yes, ani atas sa entrance karon sa Lamanoc Island. Inja ahong tiwason to hong nahikatulog nga video sa una nga akong gikuan katong kami ni Flora may og ni Teribors tingan Yapit ko na ni kay mato ko sa Anda Pearl because magkuha kog mga data ngadto kay ang kanang SB member sa Alicia Bohol pag conduct og revenue sa to nasa kay gana marag na sila seminar to be held at Anda Pearl dahom kuhaon tom ilang mga supporting documents para ilang matakol og maupila sa ilang aron makaset na sila og insaktong date sa ilahang seminar. So guys, nihapit ko na ni sa Lamanoc. Ito dyan ninahog nga ni sa Lamanoc because muduong ko nga tong ilang gatong na ay kababalaghan nga buho sa tong dungon nga to aron pod maka hibaw jud mo kay katong una daha rami sa kuan entrada kanang ilahang kuan nag-interview ra kami dadto o katong ilahang tour guide si Manong nalihiro man English dawa man to na maadto na ho kuan kay usog ng sounds na ho di pa ko kadto mo kuan man ho gibalik kan he. Here we are again guys, uban ko kay maadto ta dadto sa kuan Isla Lamanoc, daghan siguro lamok manok dito. Sige, come on. Kumanin ko guys, tanang. So guys, balik tag naog da rin ko an. Okay. Naog ta. Og tingnan nyo. So, akong gamit ko nag-ahot ng gimbal stabilizer. Yeah! Salamat sponsor. Gitunong gyud nako og usa ka butang ang indrong gipada nga kwarta darin. And of course, diyan na nagamit na. So, tingnan mo. Sod na tadanhang tulay. Ginoo ko guys, what happened to this? So latay na ta guys, namuot ko sa kimbal kay di ko kahibaw magamit di na ko magamit ang kuan. So guys, tingni yan na pod meaning agi na pod mi daning tulay inja nang tingog oh my god tulay nga taas. Guys, nahadlok ko ilahang koan bakawan lalaki Rhizophora apiculata. Rhizophora apiculata. Okay, si Rhizophora giculata. Ang bakawan de ay scientific name is Rhizophora. Bakawan bankaw. Rhizophora stylosa. Okay. Loslosa. Naglagiti, nag-ahonggi, agian. Oh my god. So
So guys, apitat ani abot sa ilahang ko main nga. Daghan nagdagat guys, oh. Ilang barko. Mga isda. I don't know, makita ba di o klaro. So, ni anak ta. Sa lahang main kuan. Octopod. Punta, pilay kuan. Ay, init. Ay, machong od. So guys, na ako sa sod sa kuan sa Lamanoc entrance, and then matutadad sa Isla Puting Bato, Isla Lamanoc. Bayad guys is 330 per head, and 1 hour tour sa Tibok Isla, and then with the 6 gas station mader, unom gas station nga Soroyan dito. Okay, 6 gas station. So stay put lang kayo dyan guys, kay madto na mi sa sod mo, sakay na kog baroto, bani ko kay matutadad ko. So guys, kanang islahan naman na itong hanaon. Ang dagat is taob. Hala. Umanda. Okay, kay kuhaon pag ilahang series dito kaon. Mag-series tangan nga itong sakay. Stipot kayo dyan. So guys, gisundo na ko series guys. Masakay na ko sa barko. Imbe Alicia. Sakay sa barko para sa Okay guys, ready to depart na me. Welcome to the Lamanoc Island. Going to the island. Yeah, with my tourist guide, Mother. I'm Terry Casley. Ah. I will be the one to guide you in the island. Wow, don't And English me. then, I'm not school. While we are having in the docking area, we ride the boat going to the island within 15 minutes. Mother, nagnosblade ko, Mother. Don't English me, Mother. I'm not school. So, we are ready for the docking. Docking? Nadaitik na ni. Okay, we are riding now. We are boarding now. Sa gitna ka, sir. Okay, sa gitna tayo, guys. Andito na. Wala, guys. Please be careful with my heart. Oh my God. Oh my God. Tubang. Yes. Careful with your camera. So guys, ning sakay na kog barkong gamay, guys. Ay, isang tubig. Tubig na, tubig. Sa kamtilya. So let us paddle kano, paddle guys. Na adventure na yung lakaw ron. I'm going to the island of Lamanoc. So let us explore the island. This is our very well-known island. Don't English me, Mother, because I'm not school. So guys, padawag na tana. Our journey is to go there. Sa gitna ng
sanctuary. Ah, sanctuary pala to. Yeah. With my two timonels. Biyahe na tatanggap 15 minutos pa doon sa Isla. Ay, 15 minutes biyahe dai. Pero lang ni Mader. Ay, tight man doon. Mo nilaw mo niya na po. Kaya mga 3 o'clock na nabaw na doon. So allowed lagi ta mo picture mo video dan hasod. Okay. Basta naman ang mga artifact okay ra siya. Marunay ta mo na kay. Paano man mag-video raman ko? Mag-vlog ra ko mag-vlog. Ningan naman mi dani kaming sa to padagat po to dito likod. Dagat yapon mo. Kaning dako. Kaning kog sumpay ni ngadto. Mainland ako ano. Pero tanaw ni mo gato kasta isa dito sa ibabaw. Mura silang nagdugtong. Dugtong, murag mainland sila. Pero kani nakadin Isla di ay kuryoso ko siya no. So nakaabot na jud kog Lamanoc guys for how many attempts? Yes. How many attempts nga gusto na ko mo nganhi. Sawa na ho planohang pagkakataon. Daghan sila niya ay mga bata dito na Pasudlan daga pog bata. pasudlan. Ang bata namo ikan sa 7 years old to 9 years old. Duha ka buo munay isugalin sa taon dako. Pero 5 years old to 7 foot natulog sila ka buo. Usa. Pero naman iba naman una at kumita o madad ko basta magdaghan ingon man ang discount una mo ingon sir so diba kaya na lang inyong bayaran kayo mag-usod ang mga nag-service yung kabugkay labi na yan ang bawod bitaw sir lito sa ayo kay tungtungon una anong explain